Niti daw. Daw. Yan anak ipaklaro. Yan ang pag-abot. Ika nang pilakadlaw gid pagkabutan niya ko mo kalitragan na sa balkon daw. Kabalo ba mo na kani siya nga Nakuha siguro stro. unsay tawag niyo sa inyong ani? Nay mo kaon diri ron ba ang artista na si Kuan? Iliyok. Di ba sa pagkabalo niyo kali ni siya Di man siya makaon no? Pero mo kaon gid daw siya, ibali-bali ra gud para maklaro nila. Buhi man ni siya. Bukya man ni, katol ni di mo ni katol. Oh, katol-katol. Mo man ni katol kanang magluto-luto pag daw kang dagat. Ya kaunon daw ni Ilyo ay ni Ilyok. Sila Ilyok be kaon na raw Ilyok be. Ikati kas. Mao man ni. Sila Ilyok be. Kuher na suka. Sila Ilyok kung tinuod na gid na mura po kag Siboy Tapang. Amunin mo. O siya mo sa Siboy Tapang. Amunin kita, Boy Tapang, ganito ang gagawin ko. Oh sige daw, kainin mo na. Watch and learn. Ipaklaro imong kuan, baba kung masig mawala sa kuan imong gikaon. O sige daw be. O gikaon gid niya ha. Sige man iluwa ha. O di na to ikat ang video, guys, para kabalo kita na yung gitulon. O sige daw, isa daw. Hinahamon kita, Boy Tapang. Sige daw. Kakainin ko to. Walang abre-abre. Sige daw, kana daw na daw. Ang duha pa ka buok. Ang say lasa. Sige. Kana duha ka buok daw, diretso ka daw kaon. Ang isog mo daw ka. Na. Sige daw be. Masagi kasi isog si Ilyok boy. Lami, Hindi kayo. kayo, si lasa. Tamis. Parang katol-katol gamay. Hindi ako nasusuka. Nasusuka lang ako sa kwan. Katol gamay. Katol gamay. Dugla ko gyapon. Kuya wa jud ni kuan. Kuya jud kay si Ilyok boy mukhaon jud siya kuan. Bukiya. Ang kani po siya oh, kaon po ni kuan bato. Ganito ako kalupit guys. Makain ng dikya. Dikya jud ang kaon. Oh. Starface, kakain ka ng Starface? Kaya na ko. Tanaw niyo kay mukhaon na po daw siya star. Boy Tapang, Viral kay. hinahamon kita. Kumakain ng siminusito. Sumisito. Sige sumisito. Bodyguard, napunta ko. Bodyguard! Ano po kag Siboy Tapang? Amunin mo. O siya mo sa Siboy Tapang. Amunin kita, Boy Tapang. Ganito ang gagawin ko. Oh sige daw, kainin mo na. Watch and learn. Ipaklaro imong kuan, baba kung masig mawala sa kuan imong gikaon. O sige daw be. O gikaon gid niya ha. Sige man iluwa ha. O di na to ikat ang video, guys, para kabalo kita na yung gitulon. Sige daw be. Masagi kasi isog si Ilyok boy. Lami, kayo. Hindi kayo, si lasa.